mayong hapon sa ato nga mga followers nga nagsunod kanunay sa pagpaminaw sa ato ang tulumanon ang the word of truth. Kini ato ang tulumanon gituyo gyud ni nako pagpahigayon aron nga akong ikatudlo kaninyo ang pulong sa kamatuoran. Tungod kay karong panahon na daghan na gyud kayo ang mga magwawali, daghan ang mga relihiyon nga mitungha sa kalibutan. Niya daghang relihiyon nagtudlo og nagkalain-lain nga mga pagtulunan. Ang pangutana mao ni, ang tanan bang relihiyon nagtudlo sa kamatuoran? Ibalawan nato nga usa lang ang nagtudlo sa kamatuoran, ang atong Ginoong Hesukristo. Tungod kay mao gyud na ang atong mabasa dinas kasulatan nga matud pa ni Jesus Christ, I am the way, the truth, and the life. So ang kamatuoran naa gyud na ni Jesus Christ, wala gilain. Pero ang nahitabo karon ato makita sa atong palibot nga daghan kayo moangkon nga sila kuno ang matuod. Pero kung atong tan-aw ng ilahang gipantudlo, di gyud mabasa sa balaan nga kasulatan. So tungod sa kadaghan sa mga relihiyon karon nga miabot na og 53,000 ka mga relihiyon sa tibuok kalibutan, ang atong tun-an karon how to identify the true church. Muna ito ang topic karon. Unsaon ang pag-ila sa matuod nga iglesia. Tungod kay daghan lagi kaayo mga iglesia karon sa atong palibot. Bisan pagani dinas inyo mga dapit na daghan nga nagkalain-lain nga mga relihiyon. Unya nagtudlo pod og nagkalain-lain nga mga pagtulunan. So hibaluan nato nga ang pulong relihiyon sumala pa sa iyahang sakto nga definition nga ang pulong religion gikagubtan gyud ni kaayo karong panahon na. Tungod lagi kay ang mga tao bisan asa naman sila moadto. So mao na nga gikinahanglan gyud nga masayod ta. Nga dinhis Biblia usa ra gyud ang church nga gitukod ni Jesus Christ. Wa siya magtukod og daghan. So sumala pa sa mabasa nato dinha sa Mateo kapitulo 16 bersikulo 18, ang mabasa gid nato dinha nga matud pa ni Jesus Christ. Sa dinhi pa siya sa kalibutan, ingon siya nga, "And thou shalt art Peter, and upon this rock I will build my church." So muna iyang giingon nga og sultihan ko ikaw nga ikaw mao si Pedro, og sa ibabaw ni ining bato pagatukoron ko ang akong iglesia. So si Kristo sa dinhi pa siya sa kalibutan, doon na siya plano nga magtukod og iglesia. Kay kanang pulong pagatukoron or I will future na mga igsuon ug mga kaygalaan. Meaning, umalabot pa. And then, kanang iglesia nga giingon ni Hesukristo nga iyang tukoron, iyahan ang giangkon. Ingon siya, pagatukoron ko ang akong iglesia. Sa ato pa, ang iglesia nga iyahang pagatukoron, iyahang giangkon. So sa ownership, iyahang gipasabot ni Jesus Christ nga siya ang tag-iya. Giangkon niya. Ingon siya ako. So kay giangkon man ni Jesus nga ingon siya ako, dili mahimo nga hinganlan nato og lahi nga ngalan. Dili mahimo nga tawgon nato sa lahi
nga pagtawag. Kay giangko naman ni Jesus, ingon siya ako, ingon siya my church. So si Kristo doon na siya church. Kanya batod pa niya nga og ang gahom sa kamatayon dili gayud makabuntog kaniya. So ang iglesia magapabilin gyud na, dili na mawala, dili na mabungkag sumala sa gipanudlo sa uban. And then ang atong kahibudngan karon tungod kay matingala ta. Ingon si Kristo nga tukuron ko ang akong iglesia, pangutana, pila ka iglesia? Ingon si Christ, akong iglesia, pila ka iglesia? Isa ra. Wa man siya mo ingon nga tukuron ko ang akong mga iglesia. So wa siya maghisgot og daghan, isa ra, singular church. Wa siya magingon nga I will build my churches. Wala. Singular church ang iyahang gitukod. Pero kung makita nato sa atong palibot karon, bisan din ha sa inyo mga dapit, tingali daghan kaayo mga churches diha. Nagkalain-lain ang mga signboard, nagkalain-lain ang mga teaching. Sigurado man gyud ko nga mauna, nganuman tungod kay bisan dinhi na ay daghan nga mga churches dinhi nga nagkalain-lain ang mga signboard, nagkalain-lain ang mga teaching. Ang uban mo ingon nga ang tanan nga mga relihiyon parehas ra. Ako di ko motoo. Nganuman tungod kay kung ang tanang relihiyon parehas ra ang tawag gitudlo. Ngano nga ang Roman Catholic, lahi ang gitudlo. Ang Seventh-day Adventist, lahi ang gitudlo. Ang nagkalain-lain nga mga relihiyon, lahi-lahi o gitudlo. Bisan gani sa mga Pentecostal, lahi-lahi po sila gipantudlo. Nga naman, katumanan ka na sa giingon ni Jesus Christ nga daghan mutungha magadala sa ako ngalan. Mabasa na to na Mateo 24 versikulo 5. And then nag-ingon po si Jesus Christ sa Mateo 24 ingon siya, daghan motungha mga mini nga mga propeta, mga mini nga Kristo o mga mini nga mga magtutudlo. So ang mga mini karon mo idaghan. Nagingon si Kristo, daghan ang mga mini nga Kristo. Ang genuine nga Kristo mo'y nagsultian na. Nga daghan ang mini. So ang genuine isara. Daghang relihiyon nagpasabot nga kada relihiyon lain-lain sila og Kristo nga mini nga ilahang gitudlo. Ngano man kay lain-lain man og teaching mga igsuon sa Ginoo. So sa Biblia, usara ka iglesia ang gitukod ni Kristo. Giangko ni Kristo, ingon siya ako. So kung si Hesus Kristo ang atong pangutan-on, Lord, unsay imong tukoron ang iyang tubag iglesia. Kung atong pangutan-on si Jesus, kinsa man ang iglesia? Moingon si Kristo ang iyang tubag, ako. Kung dinhi mo mangutanan ako, Brad Bob, kinsay magtukod og iglesia, ang akong tubag, si Kristo. Kung mangutana mo nako, kinsa man ang iglesia, unya kay ako mang nabasa, nga ingon si Kristo, ako, so ang akong itubag, iglesia ni Kristo, kon Church of Christ. Mo na akong itubag ninyo.
church of Christ. Kay ingon man siya, I will build my church. So kinsa ng church? Si Christ nag-ingon, my church. So diri mo mangutanan ako, kinsa ng church? Ang akong itubag ninyo, Church of Christ. Pero matingala ta, nganong naay nagpatawag og Roman Catholic Church. Okay? Mao na ang gikinahanglan gyud nga masayra nato. Nga si Kristo nagtukod og iglesia niya, usara gyud ka iglesia ang iyahang gitukod. Karon ang pangutana mao ni, unsa ang iglesia? Unsa ang iglesia? So akong ipasabot nga ang iglesia or ang pulong iglesia gikuha kana gikan sa Griego nga pinulongan nga Kuriakos. Mao na mga igsuon sa Ginoo. The English word derives from the Greek Kuriakos. Kuriakos. Unsa nang Kuriakos? Meaning, belonging to the Lord. Or, ang buot ipasabot nga kana daing pulong Kuriakos or kana daing pulong church, ang ipasabot ana, belonging to the Lord or iya sa Ginoo or gipanag-iya sa Ginoo. So kinsang Ginoo? Si Jesus Christ. So walay lain nga tag-iya niya ng church, mga igsuon ug mga kaygalaan. Si Christ ang tag-iya. But it stands for another Greek word, ecclesia. Ecclesia. Mga igsuon sa Ginoo. Dunay another term, anang pulong nga Kuriakos or belonging to the Lord. Dunay another Greek word nga ecclesia. In Hebrew, gitawag kanag Knesia. Knesia. Sa Latin, gitawag pod na og ecclesia. Mga igsuon sa Ginoo. So, ang pulong nga iglesia gikutlo gikan sa Grigong pulong nga iglesia or ecclesia nga ang buot ipasabot anang pulong ecclesia di called out. Muna ang buot ipasabot mga tinawag. Di called out. Mga tinawag pagpagawas. Nasabtan ba ninyo? Now, nganong ang pulong ecclesia nagpasabot man og mga taong tinawag pagpagawas tungod kay ang mga Hudiyo kaniadto nga nagbantay sa balaod ni Moses, sila ang gitawag pagpagawas gikan sa Jewish religion. Gitawag sila pagpagawas. So mo na ang pulong nga ecclesia. They called out people or mga taong tinawag pagpagawas. Sumala pa sa mabasa nato dinhi sa Revelation sa iyahang chapter 18 verse 4 nag-ingon, unya nadungog ko gikan sa langit ang laing tingog nga nag-ingon, gumawa kamo kaniya mga tao ko. So dunay mga katawhan nga gusto sa Dios nga pagawason sila.
gumawa kamo gikan kaniya mga tao ko, aron dili kamo makaapil sa iyang kasalanan, aron dili kamo makaambit sa iyang mga hampak. So ang Dios dunay mga hampakunon, ug duna siya mga tao nga nahisagol dihas mga hampakunon. So mao na ang hinungdan nga matod pa niya, gumawa kamo kaniya, ug kanang tao nga migula gikan ni anang usa ka grupo nga iyang hampakunon, iyang silutanan, maunay mga taong tinawag. Kanang migula na, gitawag pagpagawas. Muna ang pulong Iglesia, the called out people, mga taong tinawag pagpagawas. Okay? Then, unsang iglesia? Sumala pa sa mabasa nato sa sulat ni Apostol Pedro. Nganon diri man nato basahon sa sulat ni Apostol Pedro, tungod kay niadtong panahona nga nangutana si Jesus sa iyang mga tinun-an, ingon siya nga sumala sa sulti sa mga tao, kinsa man kuno ang anak sa tao nga mao si Jesus. Ang iyang mga tinun-an nag-ingon nga, ikaw matudpas mga tao, ikaw kuno si Elias, ikaw kuno si Juan Bautista, ikaw kuno si Jeremias, ikaw kuno maong propeta. Nangutana si Jesus pag-usab sa iyang mga tinun-an, ingon siya, apan kamo. Kang iyang pangutana primero, sumala o base sa sultis mga tao, nangutana si Jesus, kinsa man ako o kinsa man ang anak sa tao. So moto ilang tubag lain-lain. Then nangutana si Jesus pag-usab sa iyang mga tinun-an, ingon siya, apan kamo, kinsa man ako. Si Apostol Pedro ang mitubag. Si Apostol Pedro ang mitubag nga ikaw mao ang Kristo, ang bugtong anak sa Dios. So miingon si Jesus nga, husto ikaw Simon nga Barjona, apan wala kini isulti og tao pinaagi kanimo, kundili pinaagi sa akong Amahan. Og sultihan ko ikaw nga ikaw mo si Pedro, una na, pagatukuron ko ang akong iglesia. Karon, unsang iglesia? Matod pa ni Apostol Pedro, makita nato na sa naunang Pedro, 1 Peter chapter 2 verse 9. Matod pa ni Apostol Pedro, apan kamo, kinsa man ang kamo, mao kana ang the called out people, mao kana ang katawhan nga gitawag pagpagawas, mao kana ang iglesia. Ingon si Apostol Pedro, apan kamo, meaning ang church, maoy usa ka kaliwatan nga pinili. So ang church or ang iglesia, usa di ay na kapinili, kaliwatan nga pinili. Mao na ang church. Pinili. Ang Dios gyud mao'y nagpili. Then ang kahugpungan sa mga harianong saserdote, mao kana ang church, gitawag og
grupo or kahugpungan sa mga harianong saserdote. Mao ka na ang church. Then, ang nasod nga balaan. Ang church gitawag og nasod nga balaan. Sa Old Testament, ang gitawag kaniadto og nasod nga balaan mao ang Israel. Apan sa bag-ong tugon sa New Testament, ang gitawag og nasod nga balaan mao na ang church, mao na kadtong mga tawo nga tinawag. Mao na ang nasod nga balaan sa New Testament. Ang church of Christ. Sa ato pa, kini di ay mga churches nga niya sa atong palibot karon, dili na sila mao ang kaliwatan nga pinili, dili na sila mao ang kahugpungan sa mga harianong saserdote, ug dili pud na sila mao ang gitawag og nasod nga balaan. Then unsa pa ang iglesia or church? Matod pa, ang church mao ang katawhan nga iyang kaugalingon sa Dios. Ang iglesia mao na ang katawhan, nga iyang kaugalingon sa Dios. Mo na ang belonging to the Lord. Mo na ang belonging to the Lord. Ang katawhan nga iyang kaugalingon sa Dios. Gipanag-iya sa Dios. Mao na ang church, mga igsuon sa Ginoo. Mao na siyang Kuriakos. Gipanag-iya sa Ginoo, belonging to the Lord. Sa ato pa, kung kamo wala mo mamembro sa Church of Christ, dili mo kaliwatan nga pinili. Ug kung wa mo mamembro sa Church of Christ, dili kamo ang kahugpungan sa mga harianong saserdote. Kung wa mo mamembro sa Church of Christ, dili kamo ang gitawag nga nasod nga balaan. Kung wa kamo mamembro sa Church of Christ, dili kamo mao ang katawhan nga iyang kaugalingon sa Dios. Unsa pa gyud ang iglesia? Matod pa sa sulat ni Apostol Pablo, aron kamo, kinsa man ang kamo, ang mga member na sa church, aron kamo magamantala sa kahibulungang mga buhat niya nga nagtawag kaninyo gikan sa kangit-ngit ngadtos iyang katingalahang kahayag. Mao na ang church, mga taong tinawag gikan sa kangit-ngit. And then ang church or ang mga members sa Church of Christ mao ang gihatagan og authority nga magamantala, meaning magawali sa kahibulungang mga buhat ni Jesus. Mao na nga kami nga mga evangelist, ako nga evangelist sa Church of Christ, ako ang adunay katungod nga magamantala kaninyo sa kahibulungang mga buhat ni Jesus Christ. Muna nga kining ato ang programa, ang title, The Word of Truth. Kay way lain nga akong itudlo kaninyo, mao lamang ang kamatuoran. Mura na akong itudlo ninyo ang kamatuoran. Then, padayon pa ta. Kaya ang iglesia,
Mga taong tinawag man gikan sa kangit-ngit. Pangutana, gion sa pagtawag. Mao na'y pangutana. Kayang iglesia o kahugpungan sa mga harianong saserdote o ang katawhan nga pinili, ang katawhan nga iyang kaugalingon sa Dios, mga tinawag man, ang pangutana, giun sa pagtawag. Giun sa pagtawag. Matod pa ni Apostol Pablo nga mabasa nato sa iyang sulat ngadto sa mga membro sa Church of Christ nga tuwa sa Thessalonians. Mabasa nato 2 Thessalonians chapter 2 verse 14. Nag-ingon, alang niini kamo, kinsa man ang kamo, kadto nang mga member sa Church of Christ. Alang-alang og sulatan yan ng dili membro. Mubasa ka na? O di, gyud. Alang-alang sulatan ni Apostol Pablo kanang naas nagkalain-lain nga mga relihiyon nga niana nga time pagsulat ni Apostol Pablo wala pay lain nga relihiyon yadtong panahona. Gawa sa Jewish religion o ang Christianity. Amor man na. Doon ay mga reliyon sa una sa mga pagano, pero wala na gikwenta dinhi sa pulong sa Dios. Wa na gikwenta, wa na sila labot. Ang atong gisgutan kini ni as balaan nga kasulatan. Sumatod pa ni Apostol Pablo, alang niini gitawag kamo niya. Kinsa man ang niya? Mao na ang Dios, mao na ang atong Ginoong Hesukristo. Okay, basin mo tana mo ba? Mr. Intruso, naamay iglesia ni Kristo nga dili mo tuo nga si Kristo Dios. Dili mi kauban ana. Dili mi kauban ana. Okay? Padayonon ako pagbasa. Alang niini gitawag kamo niya pinaagi sa among maayong balita. Muna ang paagis pagtawag. Gitawag pinaagis maayong balita, meaning giwalihan. Aron kamo makabaton sa himaya sa atong Ginoong Hesukristo. So ang paagi sa pagtawag sa mga tao nga gikan sa kangit-ngit ngadto sa kahayag gitawag pinaagis maayong balita, meaning gitawag pinaagi sa pagwali sa maayong balita mahitungod ni Jesus Christ, mga igsuon sa Ginoo. Mo na nga mong pagtawag ni ay mga relihiyon karon, wa man na sila tawga pinaagis maayong balita. Ngano man? Ang gipanudlo, ayaw ka og baboy, bantay ang adlaw igpapahulay. Mo man ay gipanudlo, mao ba na ang maayong balita mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo? Dili. Dili na. Dili na mao ang maayong balita, mga igsuon sa Ginoo. Karon sumala sa mga bersikulo nga ato nga gibasa, nakita nato ng iglesia or ang church mga tao. Ang usa ka tao dili na tawgon og church, dili na pwede tawgon og iglesia kanang usa ka tawo. Ngano man? Tungod kay iglesia grupo. Grupo muna ang pulong church. Dunay mga nagkumpos og babae og lalaki, mao na ang pulong church. Kung isara, dili na matawag og iglesia. Kay kanang iglesia ni Felix Manalo,
ang ilahang membro magpatawag og iglesia, kanang isa ka buok magpatawag og iglesia. Sa Biblia, ang iglesia, mga igsoon, mga kaigalaan, group of people. Mauna ang church. Okay? So sa ato pa, ang church or ang iglesia, dili gambalay. Dili gambalay. Dili building ang iglesia. Kini amay uban nga moingon nga madto mi simbahan. Magpintal mi simbahan. Ang church dili building. Okay? Kung dili ang church grupo sa mga taong tinawag. Ang church mahimo nimong kasumbungan. Doon na kay sumbong ato sa church. Sumala sa mabasa nato sa Matthew chapter 18 verse 17. Muna at ang ato makita din ha nga matod pa, kung magadumili man gayod siya sa pagpaminaw kanila, isumbong siya sa iglesia. So ang iglesia mahimo nga kasumbungan. Timan ina ninyo, ang iglesia mahimo nga kasumbungan. Ug kung dili gihapon siya maminaw bisan pa sa iglesia, nan isipa siya nga usa ka hentil og maniningil sa buhis. Unsa pa gyud ang iglesia? Ang iglesia dili building kun dili katawhan. Ngano man tungod kay ang iglesia mahimo nga lutuson. Book of Acts chapter 8 verse 1 mabasa nato, og niadtong adlaw dihay dakong paglutos batok sa iglesia. Unsa ang gilutos? Iglesia. So ang iglesia dili building. Dili building. Og niadtong adlaw dihay dakong paglutos batok sa iglesia sa Jerusalem, kadtong Church of Christ ngadto as Jerusalem. Kay didto man gasugod ang Church of Christ, wa man gasugod sa Pilipinas, wa man gasugod sa Roma, wa man gasugod sa Amerika. Og silang tanan gawa sa mga apostolis na hitibulaag sa tibuok kayutaan sa Judea o Samaria. Okay? Mao nang iglesia. Grupo sa katawhan. Di building. Ang iglesia mahimong mahadlok. Mabasa na to. Book of Acts chapter 5 verse 11 nga matod pa, og giabot og dakong kahadlok ang tibuok iglesia. So muna timan ina ninyo ha. Ang iglesia dili building. Kaya ang iglesia mobati og kahadlok. Then ang pangutanan nako ninyo, naaba mo sa matuod nga iglesia? Okay? Muna akong pangutanan ninyo. So nadungog na ninyo kung unsa ang iglesia. So gikinahanglan nga magpasakop mo sa iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Ayaw mo pagpasakop ni anang mga relihiyon nga imbento lang sa mga tao, mga relihiyon nga tinukod lang sa mga tao, mga relihiyon nga ang pagtulunan binuhat lang sa mga tao. Ato ning padayon sa sunod nato nga pagtuon. God bless. Amen.